Diyos naman eh. Ngayon, buli ko eh. Ano tanong? Ngayon, bisag kwarta sir. Bakal ko lang pagkaon sir. Bakal ano? Pagkaon sir. Itong gutom lagi ko. Ay, way ka pa kakaon? Wala pa sir. O, sinsya lang gid nung 5 lang gid ka piso. Siguro, sinsilyo ko de. O, 5 lang gid o. 5 Sinsya lang. lang gid o. Kung nag-ikadugang sir. Hindi ka way ko sinsilyo nung. Lang yung bisiros. Kay chakot. Nag-itsan ko. Tiap din. Nag-igutom. Way ko di ka ni sinsilyo. Bilog di kwarta ko. Ipasinsiluan ko lang sir. Isa di ka libo kwarta ko nung. Pasinsiluan ko gani sir. Ah, sinsilyuhan mo na lang. Oo sir. Way ka pa kakaon na. Oo. Isa ka libo. Pila ko aong ko di sir. Iskwinta lang nung eh. Pinta. Oo, ikaon mo man lang. Ano? Dami kwarta. Sabi sir ako. Pila ne? Be? Pabi sir. Damo ka manggali kwarta, ngayo ka pa. O 900 man lang ninong, 900 man lang kulang ninong. Wala na ko sinsilyo sir. 900 ni 900. Si kwenta lang ko ah. Kwinta lang gaya. Di pwede masinaw. Hindi na ano, yung mo Diyos ko. Yung tagaan ka 5 ka pisos, nagreklamo ka. Tapos yung tagaan ka si kwenta, dugangan mo pagid. Grabe na nangabuli ko, 900 lang oh, ay gido. Kulang 50 ha? Kulang si kwenta. Ulo. Ulo. Are sir ha, 50 sir. Damo ka manggali kwarta nung. Damo ka pa kwarta sa ako no. Hindi niya. Ulo. Jutay niya. Nangayo ka pa sa akong kwarta. Ulo. Dibuhon. Ulo, ibalik na lang di sa ako ng si kwenta nung. Hindi na, nahatag mo na ni. Ibalik na lang di sa ako. Hindi kay damo ka manggali kwarta oh. Damo kwarta man. Ay naano kayo mo yan nung man. Naano na inyo yan, ito pamintaan, ano na espariyo nyo yaw. Gaprangka ko sir nga mangayo ko sir. Ganit. Lain man mangawat, lain man kung anong himuon nga sala. Amo na budlay kay kamo gapangayo kamo mas damo pa kamo kwarta sa amo no. Wala. Iti natural lang na kay gapangayo ko mo, ti siyempre damo man gatag. Damo gatag ti kay tagaan ka 5. Madiman ka pa 50. Ti anong ko ng 5 nun mabakal sang 5 mo aw. Ti gapangayo ka man lang. Gapangayo ko gani. Nagaamo ko 5 kapiso, mabusog ko na sang 5. Anong ibakal Ulo, nga? doon sila pa yung mga akig. Ano sa inyo? Ulo. Kawatan ka mo, mga ngakig man ka mo. Pakayuan ka mo, mga ngakig man ka mo. Tiyo nga. Anong klase ka mga tao man? Wala doon among pasala. Siyempre, sala nyo eh. Ti balik lang ng kwarta ko. Ibalik dala man. din. Ibalik ko eh. Ano? Ano Dala na di hoy? kwarta, dala di kwarta. kwarta. Ako na kay ginatag mo na. Ulo kalain. Uy, ulo. Ulo kalain guys. Mga kwarta gaan 5 ka pesos makumod. Uy, pa ko pagkaon. Hindi ka magdinalok sa pariyo mo. Ay na ha? Gabahan ka na. Ulo kami padalok. Oo eh. Kami padalok. Kamu ka pangayo. Ulo kalain sila batasan. Uy, hindi amo ha. Hindi amo.